Labing unang Falling Walls Lab sa nasod gipahigayon didto sa Silliman University. Ang Falling Walls Lab usa ka international forum alang sa next generation nga mga outstanding innovators ug creative thinkers. Gipasabot ni Dr. Jenny Lynn Elmaco, Director for Strategic Partnership sa Silliman University, nga ang Falling Walls Lab gitumong aron mapaila-ila ang exceptional ideas ug mailhan ang mga promising scientists ug mga entrepreneurs sa nasod. Matag participant gihatagan og higayon nga mapakita sa ilang research work, business model. Pinili og mga high caliber jury nga mga academe ug business experts ang nipili sa mga midaog. First place si Kimberly Kililian sa UP Diliman nga mirepresentar sa iyang research work nga Breaking the Wall of June RNA. Second place si Michael Rosel Alvarez sa UP Los Baños nga mirepresentar sa iyang research work nga Breaking the Wall of Lung Cancer. Third place asab si King Benedict Maranyo sa Silliman University sa iyang research work nga Breaking the Wall of Digital Consumption in Toddlers.